Mga kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Sa kinasing-kasing kami magapanghinawt nga unta ning tungora karon na kamo sa inyo nang nahimutangan o uban sa kabaskog sa atong mga panglawas para maoy mahimong puhunan magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamatuoran nga makapaghatod kanato sa kaluwasan na kini gitudlo ni Master kanamo padayon sa mga among gipanudlo diya kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya, gigamit kini dili para sa pagsopak sa Biblia. Ug nining tungora among mga mainitong pagpangamusta sa tanang makiigsunan sa nagakalilaing mga dapit, labi na sa mga chapter president nga sa ilang pag-abaga, adun na sila gipang-angkon nga radio station para maialagad kining maong tulumanon. O kumusta usab sa tanang mga membro sa PBCM nga sa ilang malahutayon o makugyon sa pagsuporta nining atong programa diri sa PBCM compound. O sa tanang mga membro dili sab nato kalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga atong panagtigom ang Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Disyembre 29. O usab alang sa tanan nga mga kaigsunan gapon nga dili nato pagkalimtan ang atong binulan alang sa pagtabang para sa PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pa ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba nangumustangan yung tanan, mga kaigsunan. O kauban pa din nato karon sa studio atong kaubang ministro o ebanghelista o magwawali, Brother Ronald Kanyaman. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telbrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa pagkatod kanyo sa kamaturan. Ug akong pagpangumusta ni Demel Telbrico ug kang Cornelia Telbrico ug kang Lira Estopia ug kanyo yung igsoon Brother Rene Telbrico nga mo naghatag og kinabuhi sa pagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamungan Cebu. Ug ako lang ang mga pagpangumusta sa tanan atong magigsunan sa pagsunod nitong programa mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Ug ni kanong higayuna ako mong ihatag sa kauban nga ebanghelista. Kumusta ug maayong pagpatulingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatulingog nining 20 city na ka mga radio station mabati ang programa. Aduna kitay matag-adlaw Domingo ug aduna usab matag-adlaw Sabado. Og dinhin ining maong sibihan sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang among mga pagpasalamat mga kaigsunan sa mga kaigsunan nga nagadumala o naghatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Ang maong programa gisuportaran sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi usab sa Hingog City mga kaigsunan ang programa mabati sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ingon man sa mga pamilya Kisimundo o kang Brother Mario Chabit ingon man sa GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab ka programa mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental matag-adlaw Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihon. Diin gisuportaran kini sa atong igsoon kaubang ministro Brother Diver Rizaba. Ato usab nga programa dinhi sa Cagayan de Oro City sa Radyo Ultra 1188 AM band. Mabati ang programa matag-adlaw Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi usab sa Tandag City mga kaigsunan
mabati ang atong programa matag adlaw kita nga Sabado matag alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas kahaponon dinhi sa Sure FM DXBP. Gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado og sa mga pamilya kanunigo. Ato usab nga gitimbayaw gikumusta ang chapter president dinhi sa Rojas, Zamboanga del Norte branch number 77. Din ang chapter president mao ang atong igsoon Brother Crispin B. Hiniruso. O ang vice chapter president mao si Brother Margarito B. Hiniruso. O ang mga kaigsunan usab nila ni Angelito Hiniroso, PBC member, o ni Juan Onabia, PBCM member. Nini usab ang mga membro si Sister Arcelita Bulatag o si Brother Bibencio Bulatag. Sunod na to si Brother Berhelio Burog o si Sister Imelda T. Burog. Sunod ni Imelda mao si Brother Marcelo Binan. Sunod usab Sister Roselyn Binan o Glinda Badiao. O ingon man ni Brother Joseph Badiao o ni Sister Luzminda Badiao o ni Sister Natividad Badiao. Ingon man usab ni Sister Laurencia Hiniroso o ingon man usab ni Brother Edgar Sandalan din Chapter President din sa Matam, Katipunan sa Zamboanga del Norte branch number 67. O ang iyang Vice Chapter President Sister Mercelita Iliorin. Sunod ang atong ipanimbayang Secretary si Sister Mercelita Cayaw. O ingon man ang mga membro nila ni Brother Sirodo Sandalan, Sister Filipa R. Sandalan, ni Brother Jerome Desierto. Dini siya sa Tacob, Kauswagan, Lanao del Norte branch. Ato usab nga gikumusta ang ato ang igsoon dinhi sa Dapitan City PBC member Sister Chulen Pulpol. Usa ka magtutudlo kini mga kigsunan ang membro sa pagtulunan sa PBCM. Og dinhi usab sa tinibong bansa sa Amerika mga kigsunan atong gikumusta ang mga PBCM member nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson uban sa iyang mga pamilya. O sa mga makita ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang legal counsel sa PBC, mga kaigsunan, walay lain, Attorney Ramil G. Carion. Atong pagpasalamat sa mga uban nga kaigsunan, labi na sulod sa PBCM compound. Ato sa gikumusta, igsoon dinis Taguluan, Brother Jerry Idkila. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos og dinis Claveria Brother Freeland and Gina Facturanan Mangalos. Tanan nga mga higala nga mga salesman kalagip kamo sa among gipanimbaya. Ni atong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal lamong tigpaminaw mga kigsunan ang ato karon nga pag-isgutan mao ang gipasabot sa Juan 10:30 part 4 na lugar. Continue ni ang atong pagpasabot sa Juan 10:30 tungod kay kini gipangutanan kini diya sa PBCM Libuna branch sa Facebook atong ipakita brother ang atong pagpadayon kang higalang Rodrigo Dayata, kumusta day kanimo? Hinaot nga nagsunod ka nining imong pangutana amo gining tagaag pagtagad kay sanglit na sayod kami nga kining imong prinsipyo daghan ang nagadala nini. Atong pagbasahon reb, mao kini ang gi-comment ni Brother Rodrigo Dayata sa PBCM Libona branch sa Facebook. Nga ang in charge ni ini mao si Brother Jimmy Alcala. Mao kini ang comment thread ni Brother Rodrigo Dayata. Atong pagbasahon no atong isunod. Nagaingon ni ini. Ni comment ni siya ni adtong Marso 19, 2023 sa 1:23 sa hapon. Nagaingon. Matud pa din niya na ako'y pangutana. Nganong magpatawag man mo nga Dios nga usa? Usa raman ang Dios. Juan 10:30. Ang Dios usara. Nga kung atong pagabasahon reb, kung magamit ta sa Biblia kining may tatak Seventh-day Adventist Church, ato ni pagabasahon ang kining bersikulo kapitulo ni Brother Rodrigo Dayata sa Juan 10:30.
Ato pagkabasahon nag-iingon ini. Ako, matud pa ni Ginoong Hesukristo, ako ug ang amahan usara. Nga kung sa English, I and my Father are one. Higalang Rodrigo Dayata, no? Sa imong gipangutana diha sa PBCM Libuna brand sa Facebook nga ang in charge si Jimmy Alcala, nga matod pa ang imong pangutana nga nganong nagpatawag man mo nga Dios nga usara man ang Dios matod pa nimo. Amo nga gibalik gyapon nga dili kami ang nagpatawag o wala ka namo ang pagka-Dios. Hinoon, tingali, estilo sa imong istorya, gi-address nimo sa among magtutulo tungod kay lagi sa pagpaila namo sa ikatulo nga dakong panahon pag-alagad tungod kay aduna may unang panahon samahan nga mao siyuba sa panahong Israel ug sa ikaduhang panahon diha kang Kristo sa iglesia ni Kristo og sa ikatulong panahon garon. Pero gigamit nimo ang Juan 10:30. Bisan pa kung dili nimo uyunan o tuhan ang dapit sa among magtutudlo, wala ka na magpasabot nga kanang imong katarungan nga usara ang Dios kay gigamit nimo nga ako ug ang Ama usara sanglit sa doktrina namo nagtuo kami og Trinidad. Tulo ka persona o diha niya na usa lang diha sa sistema sa pagka Dios. Gani kung kini nga baruganan na kini siya nagakalilain nga mga pagpamatod bisan pa kang kibuloy, the kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Ug sa mga pagtulunan United Pentecostal Church of Christ na kanailang pagdala yana og sa uban pa sa masawanis og uban paniana nga ang ilang prinsipyo nga kana si Hiyuba mao na si Hesukristo. Si Hesukristo mao na si Hiyuba. Ug si Hiyuba mao na ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao na si Hiyuba. Ug si Kristo mao na ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mao na si Kristo bali-bali lugar basta kay usara. Na kung dili man di ay tinuod niining among kahimtang, kung daghan mo ang nagdala niya na, so sihunon pa na, kay lisod po og kamong tanan naghimo ana nga prinsipyo niya, sig ang kunay mong tinuod, puros na lang mo tinuod. Unya, ang pagpamatuod na mo, diha niya na, nagtuo kami diha niya na, pero sa among explanation base sa Biblia, humana ang panahon sa amahan o sa anak o ang atong atubangon mo nang kapanahonan diya sa Espiritu Santo. Pero kung ang imong prinsipyo nga di na pwede nga lain ang Espiritu Santo kay moro na si Kristo, kanang Espiritu Santo moro po na si Hiyuba kana si Kristo, nasaypan nimo na. Kay kung gigamit nimo nga sa na-display ang Juan 10:30 no, nga giingon ako ug ang akong amahan usara, nga sa King James Version sa English niya na I and my Father are one. Kanang pag-ingog I referado na sa atong Ginoong Hesukristo and ug lugar ba ug akong amahan, I and my Father are one. Kana ding R, kana bang R singular? Plural, nagpasabot na nga naa si Kristo na ang amahan og anaa kanila ang pagkahiusa. Og kalakip na niya na ang pagka Dios sa Juan 10:33 ngadto 34. Ug ang pagbantay sa karnero na sa Juan 10:26 ngadto sa 30 nga nagakausa niya na. Pero dili ikalimod kay mukha kitag ehemplo Brad Rene, Brad Rone, nga bisan pagani ang mga manggialamon, wala sila magkapareho og pagsabot o pronunciation may tungod sa kining dictionary nga ang uban ilang gitawag og
Merayam Dictionary. Ang uban, Merriam Dictionary. Magkalahi sila, pero asa gyud ang husto nini ang Merriam Webster Dictionary, Merriam. Para kanamo, molitok man mig Merriam o Merriam, dili man po na doktrina o wala po mi magpasiatab sa among kaugalingon nga maayo nami sa mga pronunciation diya sa English. Pero amo lang ipakita nga pareha sa Juan 10:30 nga nagkabulag ang pagsabot sa kada usa kay himuon nga ang Amahan ug ang Kristo usara. Ato sang ipapakita kining usa ka ehemplo nato, Brother. Okay, Reb, atong patalinghugan ang pahayag sa mga editors gyud nining mao nga dictionary kung unsa ang pronunciation ni ana nga pulong ni atong patalinghugan, Reb. I'm Peter Sokolowski, editor-at-large at Merriam-Webster. Merriam-Webster's Word of the Year is determined by our online dictionary lookup data. Editor. I'm Emily Brewster, an associate editor at Merriam-Webster. Merriam-Webster's Word of the Year is determined by two simple Merriam-Webster.com. Okay, Brother, sa atong nakita, Klaro kay Reb nga ang proper nga pronunciation is Merriam-Webster Dictionary. o nakita nato ang uban Mirayam. Katubang mga teacher o mga magtutudlo o instructor o instructress nini, kung mahibaw-an na to ni, isurrender ka nila nga ngadtos mga estudyante nga nakahibalo sa ilang pagtudlo nga, oy, di ay na Mirayam, Miriam, di ay ang pronunciation niya na. Busa magkalahi ang ilang mga paglitok niya na. Pero ang labing nasayod, ang katong nag-establisar niya na nga dictionary. Sila ay nahibalo kung unsa ang pag-pronounce. Sila dapat nato patalinghugan. Pero kung ingon niya na man, mamiraya man, Miriam, kung ato nang gilitok, kung masayop ka sa pronunciation, dili man na doktrina. Lahi ang doktrina. Nakaron, tungod kay kami nagtuo man og tulo ka persona o persona ang Dios. Nabakitay ikapakita, Brother, to prove nga ang Dios tawgog persona tungod kay mabasa gyud sa Biblia dili nga gihuna-huna nato. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Unahon nato pagsulti no ang Cebuano. Oo. Ni Areb, atong pagabasahon sa maong version sa Biblia. Dinhi sa Hebreohanon, Kapitulo 1, versikulo 1, hantod sa versikulo 3 na to. Pagabasahon, nagaingon ini. Sa daghan ug nagkalain-laing mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Dayon sa 2, nagaingon ini, apan niining kaulahi ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Versikulo 3, nagaingon ini, kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya, mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan. Siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Kung basahon naman nato sa version nga English Reb, King James Version, English Holy Bible, pero dinhi lang ta sa verse 3 nato pagabasahon sa maulang gihapon nga kapitulo bersikulo. Hebrews chapter 1 verse 3 ingon na niini ang nakapahayag. Who being the brightness of his glory and the express image of his person. O klaro kinabasa nato diri Reb nga persona. And upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Nakita nato sa nakadisplay sa kapitulo 1 versikulo 3 sa King James Version nga who being the brightness of his glory
and the express image of His person. O di naa, sa iyang pagkapersona makita nato, gipahayag. Busa nakita nato nga ang Dios persona. Garon, atong aduan kinsa pa ang persona nga mabasa sa Biblia. Bisan ang atong Ginoong Hesukristo. Muadto siya sa Dios igalang Rodrigo Dayata. Kung siya pa usa, nganong muadto pa man siya sa langit igalang Rodrigo Dayata, kay muatubang dito sa persona nga siya raman ka, si Kristo ug ang Aman, usara sa imong kintada. Ay nang prueba ni Brad Ronnie sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay rin, bani ang pre-bare basahon nato ni ate Biblia ang gitawag bagong kalibotang hubad sa bala ang kasulatan. Iya sa mga Jehovah's Witnesses. Sa English pa ni siya, ang gitawag ni New World Translation nga Biblia. Basahon ako ang pre-ba nga si Kristo gitawag persona, unya ang Dios nabasa naman nga persona, nya kini si Kristo nga persona, matubang po di sa persona sa Dios. Ano ko mabasa sa Hebreanon Kapitulo 9, versikulo 24, ingon ini ang atong matagad. Kay si Kristo misulod dili ngadto sa balaang dapit nga hinimog mga kamot nga mao'y hulad sa katinuoran kundili ngadto sa langit mismo aron mo atubang sa persona sa Dios alang kanato. Busa klaro dinirib sa atong nabasa nga si Kristo mo atubang sa persona sa Dios. Oh, di kung pananglitan si Kristo higala nag-ingon maka I and my Father are one, usara mas imong kwintada. Pero matik di ang gigamit are. Kay nagpasabot nga plural. Aduna lang sila gikausahan. Na kung siya wa nay pulos nga sa gibasa ni Brad Ronnie sa 9:24 nga si Kristo daw misulod dili ngadto sa balang dapit nga hinimog mga kamot nga mo'y hulad sa katinuran kundi ngadto sa langit mismo. Para unsa? Aron mo atubang sa persona sa Dios. Di ang Dios persona, pero kadtong mo atubang nga si Kristo, brethren. Siya ba po? Persona, brethren. Persona Reverend, o gang pre babasahon ako gyapon dinis mo ang Biblia ang bagong kalibotang hubad sa bala ang kasulatan. Ani ko mabasa sa pagpriba sa pahayag ni apostol nga si Pablo sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 17, ingon ini nga atong mabasa. Kay kun sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon nagmando ingog hari, pinaagi sa maong tawo labi pa kadtong nagadawat sa kadagaya sa dili takos nga kalulot og sa walay bayad nga gasa sa pagkamatarong nga nagmando ingong mga hari diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ka persona, nagisgot og usa ka persona kinsa gipasabot, usa ka persona si Hesukristo. Di ba tinaw nga ang Dios nga giadtuan ni Kristo sa langit kaganina, persona, mo atubang siya diya sa Dios nga persona, ug si Kristo nga mo atubang nakita nato sa Roma 5:17 nga diya sa kinabuhi pinagi sa usa ka persona si Hesukristo. Karon, saon sa bang paagi nga ang Dios o gitawag og persona ang atong Ginoong Kristo og ang Dios nga man og si Kristo sa ato nang natun-an Dios nga anak. Anak nga Dios. Sumala sa Biblia, sa mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Tungod kay ang gitawag og persona aduna kanay sa labutan og kabubuton. Wala na magpasabot nga espiritu ba? O dili ba espiritu? O tao ba? Basta buti pasabot sa gitawag og persona doon na kanay sa labutan og kabubuton. Gani bisan pa ang mga dipensor nga Katoliko niya nausab sila niya ng pamahayaga o kana usab among gidawat kay mauman pod usab ang tinod. Unsay puriba niya na Brad Rini nga ang gipasabot sa gitawag og persona adunay sa labutan og kabubuton unya do na poy uban pong mga nasayod diha niya na.
Ani arib atong pagabasahon kining basahon sa Katoliko, kining ginitawag og Katinawan 2 ni Bro Socrates C. Fernandez sa page 54 ang nakasulat. Ang persona mo'y usa ka pagkamao nga adunay kaugalingong sa labutan o gawas nung kabubuton. Ang tao gitawag og persona kay dunay sa labutan o kabubuton. Apan dili tanang persona tao, kay ang anghel persona kay aduna may sa labutan o kabubuton apan dili tao. Atong nakita nga sa ubang tawag, bro or brother, sinulat sa Katinawan 2 ni Socrates Soc Fernandez, no? Sa pahina 54 nga ang tao di ay gitawag daw og persona kay dunay sa labutan og kabubuton. Muna ang buot nga naglimin sa ang persona mao usa ka pagkamao nga adunay kaugalingong sa labutan og kabubuton. Busa ang tao gitawag daw og persona kay dunay sa labutan og kabubuton. Na basta ba adunay sa labutan og dunay kabubuton tao? Giingon usab apan dili tanang persona tao. Kay ang anghel persona kay aduna may sa labutan og kabubuton apan dili tao. Amuti pasabot nga ang anghel dili tao sama kanato nga tao. Kay mabasa man diya sa basahon sa Daniel nga si Gabriel gitawag og tao diya niya. Pero dili pareha sa atong kahimtang nga tao kay espiritu man silang kahimtang. Kumo ang Dios espiritu nga kahimtang og magbaton pud og lawas, busa ang buti pasabot sa persona adunay sa labutan og kabubuton. Kabao ba manabot o mosabot? Ug aduna po'y kabubuton. Na kumo ari kita sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba adunay sa labutan o adunay kabubuton? Aduna. Kay kung wala siya sa labutan, ba man makahibalo o makamaumosulti nga magahin kung kinsay angay niyang igahin. O gahinon para sa pagwali sa balita. Unsay puriban niya na sa Biblia, brethren eh. Aniya ang prueba reb atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 2 ang nakasulat. Og samtang na nagsimba sila sa Ginoo og na nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe og si Saulo alang sa buluhaton nganini gitawag ko sila. Matikdi, higalang Rodrigo de Yata. Kay matod pa nimo ang Dios usara. Tungod kay ako ang akong amahan usara. Ato nang nakita, nga moadto ang persona nga si Kristo dito sa amahan, nga ang amahan ato bangon niya nga usa-usab kato ka persona. Og ang atong nasabtan, na klaro na kaganina sa unahan, nga ang persona adunay sa labutan o kabubuton. Na niining gibasa ni Brad Rene, nga atong balikan pagbasa, matinaw sa Buhat 13:2 nga, og samtang na nagsimba sila sa Ginoo, og nagpuasa, ang Espiritu Santo mingon. Unsay gisulti sa Espiritu Santo? Igahin kanako si Bernabe og si Saulo alang sa bulaton. Nganini gitawag ko sila. Di adunay sa labutan o kabubuton, nga ang iyang kabubuton o ang iyang salabutan nga naa sa iya nga kinahanglan magahin kini. O igahin kini si Bernabe o si Saulo kay iyang gitawag para sa maong buluhaton. O di adunay sa labutan o kabubuton. Unya, ayon pang priba, Brad Ronnie, nga ang Espiritu Santo adunay sa labutan o kabubuton. Niya pa ang dugang priba, Reverend, mahitungod sa pagpriba nga kining Espiritu persona gyud kay dunay kabubuton, duna po'y balatian kay masakit, kabalo mang masakit ang Espiritu Santo. Sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, Reverend, basahon na ako, din sa nakasulat sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 30, ingunin nga itong babasa. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. O di matinaw, pag ingog ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo.
Kay kung sakiton day, mubati siya kasakit, di aduna siya kabubuton ug adunay salabutan. Kita, og nay mo sakit nato. Wa ba nato kintaha, wa ba nato gamita atong salabutan sa mga nagsakit nato? Mahibaw-an nato kinsay nagsakit nato. Kay aduna tay salabutan. Kung mo gitugon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, kay siya mubatig kasakit sa ato pa, adunay salabutan og kabubuton. Ay pangdugang priba nga ang Espiritu Santo masakit kay makahibalo siya tungod kay adunay salabutan og kabubuton kay wa pa siya mahibalo nganong nisulti siya, igahin kadako si Saulo og si Bernabe nga gitawag ko sila alang sa bulaton. Ayon pangdugang payag sa Biblia, Brad Deber. Niari ba itong pagabasahon sa King James Version Holy Bible nga Biblia, din hinato pagabasahon sa Isaiah chapter 63 verse 10, nagaingon ini. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore, he was torn to be their enemy and he fought against them. Kung ato ni siyang basahon reb sa Biblia nga may tatak, SDA kung Seventh-day Adventist Church sa maorag hapon nga kapitulo, Isaiah 63 versikulo 10, nagaingon nini. Apan sila nanukol ug nagpaguol sa iyang balaan nga espiritu. O mao naman tong Holy Spirit nga atong gibasa kaganiha, atong gipadayon. Tungod niini, siya nahimo nga ilang kaaway ug siya sa iyang kaugalingon nakig-away batok kanila. O di matinaw, apan sila nanukol o nanagpaguol sa iyang balaan nga espiritu. Di mo sa gitugon nga ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo, kay mubati siya kaguol. Nagpasabot nga adunay salabutan og adunay kabubuton. Nga kanang may salabutan og may kabubuton, mao lang ang makaila nga giingon ana siya gisakit. Sumala sa nakapayag sa Biblia. Naunsaon na to pag-ingon higala nga usara. Busa mo na nga kini among gipahimuslan namo ang imong mga pangutana para matinaw kay daghan pa man ang katarungan sa Biblia nga oras lang ang kulang nato. Mao ning napadayon nato. Nya dugang pang pagpahayag sa Biblia nga naa gini ang tulo. Dili mi moingon nga naa ang tulo kung walay mabasa sa nakasulat sa Biblia. Hay nang priba nga naa na kining amahan og ang anak nga maong atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronnie, og ang Espiritu Santo. Busa magkalahi sila, pero aduna lang sila gikahiusahan. Okay, Reb, niya ang puriba sa Biblia kung bagabasahon nga kining tulo na ana ni sila sa sinugdan, kining Biblia ang gitawag Amplified Bible. Adi ko mabasa sa Genesis chapter 1 verse 26, ingunini ang nakapahayag. Then God said, let us, gi-open and close parenthesis, na ana ang Father, Son, and Holy Spirit make mankind in our image. Kung sa atong pinulungan pa ni giingon unya mingon ng Dios buhaton nato, open and close parenthesis, Amahan, Anak, Espiritu Santo ang tao sumala sa atong dagway. Eh di sa pagbuhat sa tao higalang Rodrigo Deata. Naana diha ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia. Nahain pangdugang pribang bradiber nga gipatinaw nga aduna gyud kanang tulo o magkalahi sa usag-usa sila, pero do na lay gikahiusahan nga usana niya na ang pagka-Dios. Ni Arib, mugamit tag translation sa Biblia, kining The Voice Bible. Nato pagabasahon, din hinato pagabasahon sa Matthew chapter 28 verse 19, nagaingon ini. Go out and make disciples in all the nations. Ceremonially wash them through baptism in the name of the triune God, Father, Son, and Holy Spirit. Nga kung basahon na to sa Cebuano Reb, nagaingon ini, panggula kamo ug paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran. Sa seremonyal nga paagi hugasan sila, pinaagi sa bautismo, sa ngalan sa tulo ka persona sa Dios, Amahan, Anak,
ug Espiritu Santo. Nakita nato nga hugasan sila pinagi sa bautismo sa ngalan sa tulo ka persona sa Dios katong gitawag og triune God. Sa Biblia nga The Voice Bible. O di matinaw nga tulo karon kung atong adtuan o sa ba ang gipasabot sa triune God dugang pahayag nga mga referensya nga dili nahimong diferensya brother nga dili masupak ang Biblia. Ni Arib, mugamit tag referensya kining Merriam-Webster Dictionary estimated 1828 mao kining gihatag nga pahayag niining pulo nga triune under nato pagabasahon sa adjective. Ang gipasabot niining triune nagaingon dinhi 3 in 1 nga kun sa Cebuano tulo sa usa. Dayon kung atong ipadayon dinhi sa ubos naay letter A nagaingon na usab of or relating to the Trinity. Dayon sa Cebuano nagaingon ini sa umay kalabutan sa Trinidad. Oh. Nakita nato nga kining buti pasabot sa triune sa adjective 3 in 1 ora bag kapi ba? Oh, na may kapi nga 3 in 1 ngano man na, nga na 1 man niya 3 man. Tungod kay naa na diha brodon sa kapi ang tulo nga nausa lang sila. Naa na diha ang gitawag og sugar o sa panang nasagol diha Coffee. then ang ikatulo Creamer niya. oh creamer di nausa sa pagkaputos ang tulo unya nasupak ba kana nga na may makita nato nga ihimplo lugar niya na gawas pa niya na nga ang Biblia nagpakita nga kay ang buti pasabot sa Trinity dili man na 20 mga mahal na mong tigpaminaw igalang Rodrigo de Ayata ang pulong Trinity kinsa may mingog 50 na 20 30 di ba ang Trinity buti pasabot nga tulo na naunsaon tuod sa mga dili nagtuog tulo kay usaw man di wagi Trinity ninyo kay si Kristo mao man na si Yuba mao ra po ng Espiritu Santo mao man ay nakadiferensya na doon na ba kita'y ikapakita nga kanang pagtulo o kung pulong Trinity bisa pag di pa mabasa tulo may ginang Trinity pero may ikapamatuod bata sa Biblia brethren nga nagpamatuod nga mabasa nga ang Dios Trinidad o Trinity. Aduna rin, balikan na to pagbasa ang Biblia ng Amplified Bible. Ari ko mabasa sa Revelation chapter 7 verse 10. Yung nini ang atong mabasa dinhi. And in a loud voice they cried out saying, Salvation, na din ang open and close bracket, belongs to our God who is seated on the throne, and to the Lamb our salvation is in the Trinity is to give, and to God the Trinity we owe our deliverance. Sa Bisaya pa ni, sa Cebuano version nga pagkapahayag ingon, og sa makusog nga tingog sila misinggit nga nagaingon, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono, og sa kordero ang atong kaluwasan iya sa Trinidad nga ihatag, og sa Dios nga Trinidad utang nato ang atong kaluwasan. Nakita nato igala nga mabasa sa Biblia niining gitawag og Amplified Bible. Ang pulong Trinity o Trinidad. Pero kung moingon ta, kanang nagpapabor-pabor na sa nag-Trinity. Ang problema diha og walay mabasa sa Biblia. Naaman di man ni among binuhat. Ikaduha ang gipasabot nato nga Trinity. Dili man gid ka mosupak nga tulo na kanang pulong the word Trinity. Tulo man na. Lisod pog imong upaton. Pero kay di man muuyon lagi tungod kay ang ilang kagustuhan mo ilang nabasa ug ang ilang gikagustuhan nga nabasa mo puy among gikagustuhan nga nabasa pero magkalahi kay ang amo tulo nga adunay gihiusa o giusa ang tulo dunay kay usa diya sa pagka Dios pero sa inyo kay maura man
di mo nang dili gyud mahimong matulo. O, pero kung muuyon ka, nga tinuod gyud di ay ang among rason nga tulo, di uyon pud ta nga Trinity. Na ay pangdugang payag sumala sa Biblia, Brother, nga atong ipakita nga nagi na ang gitawag og tulo. Ni Areb, atong pagabasahon, sa Biblia nga New King James Version, Holy Bible, din hinato pagabasahon. Sa Colossians chapter 2 verse 9, nagaingon niini, "For in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily." Nga kung mugamit ta sa referensya nato Reb, ang Merriam-Webster Dictionary, mao na kini ang gipahayag. Kining pulong Godhead. Tinuod Reb. Atong pagabasahon, nagaingon ini, Godhead, noun, dayon sa ubos, natay makita diri nga number 1, nagaingon ini, divine nature or essence, nga kung sa Sibano, Diyos nun nga kinaiya o esensya. Dayon sa ubos, atong makita na ay number 2, dayon sa letter B nato pagabasahon, nagaingon ini, the nature of God, especially as existing in 3 persons. Nabisag diha ta kutob atong hubaron sa Cebuano, nagaingon ini, ang kinaiya sa Dios ilabi na nga anaa sa 3 ka persona. Pag maghisgot di ay o katong gibasa sa Colossians chapter 2 verse 9 no nga, for in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily, nga katong gisgutan nga ang kahugpungan sa Dios anaa sa atong Ginoong Kristo. Sa English na gitawag na Godhead. Atong gikuha ang meaning sa Godhead. Sa gitawag og Merriam-Webster Dictionary kaganina, makita nato ang naka-display niining Merriam-Webster Dictionary ang pulong Godhead. Nagisgot ka na og divine nature or essence. Diyos nun nga kinaiya o esensya. Unya naa diha ang the nature of God especially as existing in 3 persons. Sa ato pa, kung naa ang kahugnanan sa atong Ginoong Kristo, naa diya ang kinatibuk-an di ay sa kanila nga 3 ka persona diha sa usara sa pagka-Dios. Kay kada usa nila makita man nga Dios. Pero 3 ka na sila. Busa ang pagpasabot dili gyud mo gawas nga usara ka buok. Usara ka persona. Ay pangdugang payag Brad Rini nga sa Biblia mabasa nga aduna gyud kining 3. Sumala sa Biblia og kini adunay pagka-iusa. Aniya ang dugang pamahayag Reb, ang tong pagbasahon kining New King James Version, Holy Bible, sa 1 John chapter 5 verse 7 ang nakasulat, for there are 3 that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these 3 are one. Kung atong pagabasahon sa Bisaya nga Biblia, ang nakasulat, kay adunay 3 nga nagapamatuod sa langit. Ang Amahan, una, ang Pulong, kedua, og ang Espiritu Santo, og kining 3 usara. Busa nakita nato igalang Rodrigo Dayata nga for there are 3 that bear witness in heaven. Dunay 3 nga nagpamatuod sa langit, ang Amahan og ang Pulong kanang gitawag sa English the Word. Mabasa na sa Juan 1:1. Og ang Espiritu Santo og kining 3 usara. Mo nang atong nakita nga 3 pero usara diha sa pagpaila sa Biblia. Busa lain ang Amahan, lain ang Anak, o lain naman ang gitawag og Espiritu Santo. Og sa atong makita nga kaganina sa unahan, no, nga kadtong pronunciation sa dictionary nga ang uban nag-ingog Miriam, ang uban Miriam, pero ang tinuod diha ang mga direktor diha niya na o ang
himo niya ng libro ha, nagpatinaw nga ang opisyal niya na nga pagkatawag, Miriam. Nakaron, mo nang among gingon, kung mulitok man mi og Miriam o Miriam, di bitaw na doktrina og anging masayran nga bisan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, natawag dili tanan diha natawag nga adunay kaalam nga iya sa gitawag og kalibutanon. Unsay prueba, Brother Rene, sumala sa Biblia? Anya ang prueba, Reb, akong pagbasahon kining Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 27 ang nakasulat. Kay palando nga ra ang pagtawag kaninyo mga igsoon. Sa pagtawag kaninyo dili daghan kaninyo ang mga manggialamon sumala sa mga sukdanan nga kinalibutanon. Dili daghan ang mga makagagahom, dili daghan ang mga hamili sa pagkatao sa 27. Apan gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Dabi, sa atong nabasa sa Biblia kay dili man tanan manggialamon. Di siyempre katong dili manggialamon, naapoy manggialamon nga natawag. Na kung atong ikumparar katong mga manggialamon og dili manggialamon, di mahigit mo pronunciation tong manggialamon na. Katong dili naman manggialamon, dito mahibalo lugar pananglitan sa pronunciation. Ang pangutana, kung makamatuod sila sa atong Ginoong Jesucristo, di nato sila tinuod. Kaya nasayop mo ana sa pag-pronounce. Kung basihan na ang pronunciation, dili na doktrina, mayang mahibawan. Nakaron, hain mang gipakita sa Biblia nga kaalam nga giingon sa atong nabasa sa nabasa sa Biblia, Brother Ronnie, nga gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan. Mas daghan lugar ang dili ba manggialamon nga natawag sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa man day paglantaw sa Dios diha sa kaalam sa kalibutan kung mao nay ipasiata, Brother. Okay, mo ni ang gipahayag sa Biblia Reverend mahitungod sa kaalam nga iyas kalibutan. Diri sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 19-20, pero sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church na ko basahon gingon. Unahon tang 19. Kay nahisulat kini, akong pagalaglago ng kaalam sa mga manggialamon og akong pagapakyaso ng kahait sa panabot sa mga mahait ug salabutan. Sa 20 nga bersikulo gingon, hain naman ang taong manggialamon, hain naman ang iskriba, hain naman ang maglalantugi nining kapanahunan karon. Wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Usa kong basihan sa Dios ang kaalam nga iya sa kalibutan kung may magpasiatab. Wala. Dili na mao'y ginapasigarbo sa Dios. Kay matod pa sa Biblia, wala ba sa Dios pakabinuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Nakaron. Ay pangdugang payag sa Biblia nga kung may magpakamanggialamon mo criticize siya ni atong dili kaayo o minus lugar sa iyang panglantaw nga dili man na mo'y sukdanan sa Dios. Hain pang dugang payag sa Biblia nga ang Dios wala mangita og sukdanan nga kaalam nga kalibutan non, Brother. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa unang Korinto, kapitulo 3, bersikulo 19 hantod sa 20. Nagaingon ini, kay ang kaalam nga iya niining kalibutana, maoy usa ka binuang sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nagaingon, iyang ginadakop ang mga manggialamon diha sa ilang kaigmat, bersikulo 20, ug usab ang Ginoo nasayod nga ang mga hunahuna sa mga manggialamon walay kapuslanan. Nakita nato higalang Rodrigo Dayata nga ang mga huna-huna daw sa mga manggilamon walay kapuslanan, kay nag-ingon sa nabasa sa 3:19, kay ang kaalam nga iya ni ining kalibutana mo'y usa ka binuang sa tubangan sa Dios. Na kinsa man karon magpasiatab nga ako maayo. Husto na lugar ta sa atong pagtulunan. Nga kung mangita tag kada pagtulunan
na may nga sakop nila nga mga judges sa pikas po na. May mga magtutulo sa pikas po na nga ano man, husto na lugar na sila, di magkapariho unta silang relihiyon nga gipasakupan. Kay gigamit nila ang ilang kaalam sa ilang nasabtan diya ni anang pagtulunana. Maliban lang kung kana nga paggamit nila sa ilang kaalam. Husto, dabigdi po husto. Puriso, mahusto na lang punta kay manggialamon ta. Dili, kay sa Biblia gani, mas daghan ang gitawag sa Dios nga dili manggialamon sa sukdanan sa kalibutan. Na sama sa panahon kang Kristo. Si Apostol Pedro, Brad Ronnie, o si Apostol Juan, sumala sa Biblia. May grado ba to sila? Naka-eskwela ba to, Brad Ron, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia rin si Pedro ug si Juan wagin mo ka eskwela. So ang prueba ninyo basahon ako sa Biblia nga gitawag mayong balita Biblia. Adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Ari ko mubasa rin sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 13 ang pagprueba gingon. Ang mga sakop sa labawong hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Og sa pagkasayod nga sila si Pedro ug si Juan, mga tao di ay nga wala makaeskwela og nasayran nila nga sila mga kauban di ay ni Hesus kaniadto. Na tungod kay wa sila maka-eskwela si Pedro ug si Juan sa ato rong panahon, posible nga ingon, di man gani mo mahibaw mag-pronunciation. Unya, og mahibaw ta sa pag-pronunciation, natas tinuod nga pagtulunan sa Dios. Muna mga mahal na mong tigpaminaw, muna atong gibasyan, Igalang Rodrigo de Yata. Pero taliwala sa ilang pagka dili manggialamon sa sukdanan sa kalibutan kay wa sila magka-eskwela. Way siguro nga ingnon sila nga liwat pud mo sa inyong magtutudlo da nga si Kristo. Posible pud ingnon sila liwat kung mo criticize kay ngano man bradron nga pwede silang ignon og liwat mo kang Kristo. Tungod kay nabasa nato nga si Pedro ug si Juan way eskwela nya ilang magtutudlo mao nga atong Ginoong Kristo sa Biblia pod wala pod maagig pag eskwela nga atong Ginoong Kristo. Muna nakurat ang mga tao sa una nga dili tumutuo kanila. Ang prueba ri basahon nako dinis Biblia nga may tatag 70 Adventist Church ari ko mabasa sa Juan kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 15 gingon. Og sa tunga na ang fiesta, si Hesus misaka sa templo og nanudlo. Og ang mga Hudiyo nahibulong niini nga nagingon. Naun sa bang may hingkat unan man kining tawhana, address ni sa Ginoong Hesus. May hingkat unan man kining tawhana nga wala man unta siya maka-eskwela. Nakita nato nga ang atong Ginoong Kristo wala maka-eskwela. Si Apostol Pedro ug si Apostol Juan wa maka-eskwela. Pero basihanan ba nga dili natuuhan kay wa sila maka-eskwela? Waton maka-eskwela, pero ang ilang gipanudlo gikan man sa Dios. Di mao toy atong tuhan, dili ang ilang nakabot og way nakabot. May nakabot ka man og wala, basta nagsulti ka sa tinuod sa parte sa Dios, mo na atong kabuton. Og ang atong Ginoong Kristo basa sa Biblia nga nag-ilami nga Dios kay dili tungod kay niilami nga Dios kay way mabasa sa Biblia unsay pariba brother nga ang atong Ginoong Kristo Dios. Unya gitudlo ni Apostol Pedro kana nga walay kaalam nya di nato dawaton. Og gyapon gitudlo nga anaa ang Espiritu Santo lain sa gitawag og amahan. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi nato pagabasahon sa ikaduhang Pedro, kapitulo 1, versikulo 1 hantud 2, na ikama na to sa 20 hantud sa 21, ato lang ihugna-hugna sa pag-display na gaingon ini. Ako si Simon Pedro, nga alagad ug apostol ni Hesukristo. Nangumusta ako kaninyo nga nagatuo kang Hesukristo nga atong Dios ug manluluwas. Og tungod kay siya matarong ang iyang gihatag kaninyo nga pagtuo sa mausab kabililhon sa iyang gihatag kanamo nga pagtuo. Dayon sa bersikulo 2 nagaingon ini, hinaot nga madawat ninyo ang dugang pagayod nga grasya ug kalinaw sa inyong padayon nga pag-ila sa Dios nga mao si Hesus nga atong Ginoo. Dayon sa bersikulo 20 nagaingon ini, labaw sa tanan timan igayod ninyo kini
ang tanan nga nahisulat sa kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta. Dayon sa 21, nagaingon, tungod kay wala sila magsulti, sumala silang kaugalingon nga hunahuna, kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. Taliwala nga si Apostol Pedro, dili manggialamon, pero gitudlo niya nga naa si Kristo, Dios, og nausab ang Espiritu Santo. Ay pangdugang payag gapon sa Biblia, Brad Rene, nga malahi ang atong Ginoong Kristo diha sa pagkalahi usab sa gitawag og amahan. Anya ang prueba reb atong pagkabasahon ang pulong sa Dios sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ako si Pedro nga apostol ni Jesucristo, nagpangumusta ako kaninyong tanan, mga pinili sa Dios nga nagkatag og nagapuyo sa Punto, Galacia, Kapadosya, Asia og Bitinia. Ang giyon sa 2, gipili kamo sa Dios nga amahan, gikan pa kaniadto sa katuyuan nga himuon niya kamo nga iyang mga anak pinagi sa Espiritu Santo aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo og mainuan sa inyong mga sala pinagi sa iyang dugo hinaot nga madawat ninyo ang dugang pa nga grasya ug kalinaw. Tanawa, si Apostol Pedro, niining versikulo 2, di ba giklaro nga taliwala sa iyang pagkawalay eskwela o wala maka-eskwela. O di, walay grado, kaya wagod maka-eskwela. Lahi atong kanta sa atong nadungog nga grade 1 lang ang inabot ko. Nakaabot pa grade 1 to, pero mato pa, no right pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Naka-grade 1, pero hapdira tingal ito. Kaya, di man ko no siya makabasa, di pod makasulat. Na kini, atong nabasa nga gipili kamo sa Dios. Matod pa ni Apostol Pedro nga amahan. O doon ay Dios nga amahan nga nagpili. Gikan pa kanadto sa katuyuan nga himuon niya kamo nga iyang mga anak. Diin, pinagi sa Espiritu Santo. O di gilain. Aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo di gilain. Doon ay Diyos nga amahan nga nagpili nila para mahimo silang imong anak diya pinagi sa Espiritu Santo o mahimo sila nga masinugtanon usab diya kang Kristo. Pero kinsa kining amahan, Brother Nes, umala sa Biblia? Sumala sa Biblia ang amahan mao na si Jehovah Reb, ari ko mubasa sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Isaiah sa iyang kapitulo 64 bersikulo 8, apan karon o Jehovah ikaw mao ang among amahan. Bisag diya lang takutob. Higala magkalahi ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Nakapakadaghan pang atong susihon apan tungod sa oras. Among gipanghinaot nga nasabtan nimo kini og naghatag usab og kalamdagan atong parehas ninyo panabot sa doktrina. O kini amo gyapon nga ipadayon sangit aduna pa may uban nga angay natong tukion para mapahimuslan nato kining imong pangutana puslan man nga nangutana kinini. Hangtod ang among ikalagad gani og sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas J. Eugenio Sr. kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan usab sa kauban ang mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.